katapusan. Liguluntang pagtuta, kay dul na ang pagbalik niya. Liguluntang pagtuta, kay si Jesus mubalik na. Magalipayay kita sa pagsugat kaniya, ug magtikuban kaniya man hangtod sa kahangturan. Liguluntang pagtuta, kay dul na ang pagbalik niya. Liguluntang pagtuta, kay si Jesus mubalik na. Magalipayay kita sa pagsugat kaniya, ug makiguban kaniya man hangtod sa kahangturan. Liguluntang pagtuta, kay dul na ang pagbalik niya. Liguluntang pagtuta, kay si Jesus mubalik na. Kay si Jesus mubalik na. Kay si Jesus mubalik na. Ang matag pulong kinabuhi anda, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayo niya. Usa ka nunay maminaw, mga kabaglaom sa atong pagsidiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o makaawit kita, ipahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala na wata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ng Diyos nining taknas kabuntakon atong himaya yang pangangalan o gatos siyang himayaon ang iyang pagkadiyos karubuntaga. Maing buntag Toledo, maing buntag Pilipinas ug maing buntag tibuok kalibutan. Ani ano sab kita karon nining buntaga mga kapaglaom alang sa pag himo nining usa ka pagtuon o usa ka pagpamalandong nining kabuntagon alang sa atong tagstagsak mga kaugalingon nga sa dili pa kita mo padulong adto sa atong tagstagsak ka mga bulaton karong adlaw. Atong gibuhat ang pag-una, pagtagad o
paghimaya sa mahal nga ngalan sa atong manuluwas o sa atong buhi nga Dios nga naa sa langit. So ako sa paglaom naning niya makikuban kaninyo, manginaut ako nga naa kamo sumayong kahimtang karong buntaga sa bisan asa nga dapit kamo karon nga nahimutang naa pa kamo sa abroad o niya mo sa duol o sa bisan asa nga maabot niya ning atong Sibya o sa atong mga kaigsunan o mga kapaglaom nato sa tibuok nga kalibutan. So nining buntaga atong pahimuslan ang pagtimbaya sa ato nga kaigsunan o sa atong mga kapaglaom sa tibuok nga dapit kung asa kamo dapit. Una sa tanan ang ato nga mga kapaglaom dinhi sa distrito sa Western Cebu South nga nalangkob sa mga iglesia gikan sa Alugincan sa mga Jorsua family kauban sa mga membro didto o gingon man usab padayugdo gani sa Tutay sa mga Ninyal family kauban siyang pamilya o sa mga membro sa atong iglesia diha sa pinamungahan at usab nga gitimbaya sila karong buntaga sa mga Undalo families si Ma'am Rovi o uban pa nga mga membro Miralles family ang ato sab nga mga kaigsunan diya sa Pandakan atong elder diya si Brother Igay Joseph Igay o kauban siyang pamilya karong buntaga kauban sab sa mga membro maing buntag kaninyo diya o ingon man usab ang atong mga kaigsunan diha sa Lamak atong mga kaigsunan diha sa Anupog mga Bilisorda family o mga Kabante family, mga members nato diha sa iglesia, maing buntag o gingon madas Sagay, Brother Ronnie Mendez, kauban sa iyang pamilya o gingon man sa atong mga membro usab diha. Hinaut pa nga namos maing panglawas o maing kahimtang karong buntaga. Ingon man usab dinhi sa iglesia nato dinhi sa Mohon. Ato di nato kalimtan ang Mohon, Brother Alan Baterna o si Sister Francine, kauban sa tanan nga mga membro dinhi sa Luray, Brother Ray, uban sa tanan nga mga membro dinhi. Maing buntag kaninyong tanan o ingon man diha sa Sangi. Sa tanan mga membro o mga elders diha, mga Mahinay family, Tagalugon family o uban pa nga mga elders nato. O gato sab nga timbayaw ng atong mga kaigsunan dito sa ibabaw nga dapit sa Katabako. Brother Roy Barolo, Sir Pritos, atong mga elder o mga membro, maing buntag o gingon man sa Lutupan, Brother Carding, Sister Gloria, uban pa natong mga elders diha, uban sa mga membro sa gingon man ang ato nga mga kaigsunan usab diha sa Kasoy, mga Kafarida family, Basalo family, uban pa natong mga membro diha, maing buntag kaninyo sa Dumlog o ingon man usab ang ato nga kaigsunan diha sa Captain Claudio nga nako na membro diha, mga Nadila family, Rosalita family, uban pa Provida o Abiliana family. Kaninyong tanan mga maing kabuntagon o atong pahimutang atong gayon sa paminaw nini ato karon nga pagtuon. Dili sa nako kalimtan ang ato nga mga kaigsunan diha sa norte nga bahin sa Western Cebu, gikan sa iglesia sa Tapuilan padulo nga ri sa Balamban, labi na gid sa Buanoy si Sir Elay atong leader diha. O ingon man usab ang ato nga mga kaigsunan sa Negros di sa nato sila kalimtan diha sa occidental nga bahin sa Negros o ingon man ngadto sa oriental usab nga bahin ang atong signal diha kusog kayo diha sa mga kabukiran kaninyong tanan mga kapaglaom maayo na lang buntag. Okay, nining takna dili sa din ako kalimtan ako pamilya, sister na din ako asawa, mga kabataan o ingon man sa mga apo. Okay, kaninyong tanan nga nasa abroad karong buntaga. Kung asa man kamo, dili nako mabanggit ang inyong mga pangalan apan ako na lang ipanghinaot nga ana kamo sa maayong kahimtang diha sa layo nga dapit. Ang atong teksto mga kapaglaom atong basahon karong buntaga
makita dinhi sa ikaduhang Pedro 3:18 ingon dinhi, apan kinahanglan managtubo hinuon kamo sa grasya o sa kahibalo sa atong Ginoo ug Manluluwas nga si Hesukristo. Kaniya ang himaya karon og hangtod sa kahangturan. So magampot ang mga kapaglaom sa ato nga pagsugod nining maong programa. Mahigugmaon nga Dios nga naa sa langit, among gikalipay ang pagdaig o paghimaya, pag-ila o pagtahod kanimo karong buntaga. Dalay kon ikaw Ginoo sa walay katapusan. Hinaut pa amahan nga nining taknay ipadala nimo imong Espiritu Santo. Nga mo'y maghatag ka namo kaalam o kay balo, pagdasig, pagtuon karong buntaga. Manginaut kami nga ikaw magapanalangin sa tanan nga nagatanaw o nagapaminaw karong takna. Bisan asa sila, panalangin ni sila Ginoo. Abroad ba sila o niya sa lokal nga dapit o sa bisan asa, among isalig diha kanimo amahan ang tanan namong kahimtang. Labi na gayud karong adlaw, karong mga panahona nga sa kanunay among masinati ang daghan kayong mga problema sa kinabuhi. Naot pa nga anaa ka sa among taliwala kanunay. Lig-o na lamang kami amahan sa among pag-alagad ug pagtuo kanimo. Sangkapi kami sa gahom o ingon man sa kadasig nga gikan kanimo. O kining tanan among gisalig diha kanimo karong adlaw nga dili makawang ang mga pangamuyo. Amo kini gipangayo pinagi sa ngalan ug gahom sa among Manluluwas nga si Ginoong Hesus. Amen. Ay mo paghawa mga kapaglaom, mga minaw sa tao usa ka awit, humanining awit atong padayonon ang atong pagtuon. Time measured out my days. Life carried me along. In my soul I yearned to follow God, but knew I'd never be so strong. I looked hard at this world to learn how heaven could be gained. Just to end where I began, where human effort is all in vain. Were it not for grace, I can tell you where I'd be, wandering down some pointless road to nowhere, with my salvation up to
Okay, padayon ta mga kapaglaom atusang ng taon ang ato karong mga viewers karong buntaga. Aniya dinhi si Sister Judy Tagalogon, maayong buntag kaning Sister. Aniya po dinhi si Fee Bacalian. Okay, maayong buntag kaninyong tanan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw o pagsuporta sa ato nga programa nining buntaga. Dili sa nako kalimtan, day nalimtan ako kaniya sa pag-rate ang ato akong amigo, Brother Landring Caballero diya sa Pansil. Maing buntag kauban sa iyang pamilya ug ingon man sad si Brother Solomon Rosalita nga naa sa ilihan. Maing pagpaminaw nimo diya, Brad. Okay, magtuon ta sa atong leksyon sa atong topic karong buntaga nga naguluhan kini. Ingon dinhi, don't be a religious dwarf. Sa panisiya sa sinibon nga pagkasulti, ayaw pabilin nga walay relihiyoso nga pagtubo. Okay, usa kini kapag tuon karong buntaga nindot kay ni nga pagtuon mga kapaglaom tungod kay ingon nga kita nga adunay gituhuan, do na tay relihiyon nga atong ginatamod, ingon nga Kristohanon, atong dili na tutugutan nga ang ato nga kahimtang nga relihiyoso dili magtubo, no? Mahimo kitang usa ka kanabang gamay nga kuan kanang dwarf usam na ka kinaiya nga inano anano. So dili ta magpabilin diya mga kapaglaom. So atong tun-an karong buntaga og unsay maayo nga kahimtang sumala pa sa ato nga tema o sa ato nga kitex karong buntaga akong subon pagbasa mga kapaglaom. Pankinanglan managtubo hinuon kamo sa grasya ug sa kaybalo sa atong Ginoong ug manluluwas nga si Jesucristo. Kaniya ang himaya karon ug hangtod sa hangturan. Kaya ang Ginoo ana kanunay mga kapaglaom sa atong taliwala nga mao'y magatabang kanato sa atong kinabuhi. Matud pa dinhi nga sa atong gikuhaan nga pagtuon sa kalibro mga kapaglaom nga sinulat ni Mrs. White sa atong libro sa tuig Book of the Year. Ayan dining ang tinuod nga Kristohanon nga kasinatian magpadayag matagad lang. So nagisgot dinhi og usa ka Kristohanon kun Christians. Unsa man ni nga kinabuhi sa usa ka Kristohanon mga kapaglaom. Ako ning gitanaw sa Webster Dictionary. Matud pa dinhi ang Christians ingon dinhi following the religious of Christ. Kundi ay moangkon ta nga usa ka Kristohanon, nagkahulugan ka na, nga nagasunod kita sa relihiyon ni Kristo. Mao nang gitawag ta og Christians. Unya unsa pagyud ingon dito nga derived from Christ or his doctrine. Nga nata nagaungot mga kapaglaom sa doktrina ni Ginoong Hesus, dili doktrina sa tao, no? Kundi doktrina mismo ni Ginoong Hesus mo atong gisunod sumala sa gipahayag sa iyang pulong diha sa balaan nga kasulatan. So Bible based ra gyud ang ato nga gihatagan og pag ining tamod nini mga pagkapaglaom kung maghisgot ta og doktrina bahin kang Kristo. Pagpakita usab kining Christians, magpakita usab kini sa espiritu ni Kristo o sa iyang mga pagtudlo. Spirit of Christ of his teaching. Ang mga pagpanudlo ni Ginoong Hesus mo atong ginatamod o kinabuhi usab. Ingon dinhi believes in or professes the belief in Jesus as a Christ. Ang pagtuo ni Ginoong Hesus mo atong gitamdan kanunay mao na ang Kristohanon nga kinabuhi. Nga sa laktor pagkasulti, Christ the founder of Christianity. So kunon sa man ang mga pundok karon sa tibok kalibutan nga nag-angkon nga Christians, ingon nga ang founder na mao si Jesus Christ. So matud pa sa atong gibasa kaganiha, atong giingon ganiha ang tinuod nga Kristohanon
nga kasinitian mapadayag matag adlaw. Dili lang sa usa lamang kay gayon o magputol-putol ang atong kasinatian diha sa kinabuhi nga Kristohanon o mahimo nga mawala unsahay mudangat sabta sa atong kinabuhi nga kalibutanon tungod kay ni amang kaytaning kalibutan nga sa atong palibot atong mas makita ang matag lihok sa kalibutan usahay madanitan niya no mao na nga ang kasinatian sa Kristohanon mapadayag matag yun adlaw magdala ngadto sa pagbaton niini sa bag-o nga kusog ug kainiton ug maghatod ngadto sa kanunay sa pagtubo diha sa espirituhanong kinabuhi. Mao na nga ang atong mga kagsuonan, mga kapaglaom. Nagisgot og pagtubo. Dili magpabilin ang atong reliyon, ang atong reliyoso nga kinabuhi nga walay pagtubo. Tubo diha sa espirituhanon nga kinabuhi. Meaning kinabuhi nga langit nun kay espirituhanon man mga butang kana nga nasa langit nun nga kinaiya mao na ang kinabuhi nga espirituhanon mao ay atong tagaan o importansya sa kinabuhi nato bisan pa ani akita nining kalibutan ato pa dinhi apan magdagsang sa Kristohanong kalibutan ang mga magtutudlo sa reliyon apan espirituhanong mga diwindi mao na ang duart ato naman wa ta kakita nining tao o mga binuhat nga ingon nila nga diwindi pero ato na masabot nga kanang diwindi mga gagmay gina sila mga gagmay mga ang laktod nga pagsabot niya na kanang mga anano kung nakakita tag mga tao mga kapaglaong mga inano mao na siya ang kahimtang mga gulang na pero mugbo lang gyapon mura lang gyapon bata ang kinahi ang ilang panglawas no mao na siya ang dili maayo nga imahin o dili maayo nga pagpakita sa atong espirituhanon nga kahimtang atong reliyoso nga kahimtang nga dili ta motubo mga kapaglaom kinahanglan motubo ta ngun dinhi nga daghang nakatapos dayon sa pagkat-on sa mga pagtulon-an sa Kristohanong pagtuo. Wala sila magtubo diha sa grasya o diha sa kahibalo sa kamatuoran. Okay, nganong wala man magtubo ha mga kapaglaom diha sa kamatuoran. Tingali ang ato rang pangalan Kristohanon nga atong ginadala-dala kanunay pero wala ta nagbasa, wala ta nagtuon diha sa Biblia nga mao ang kamatuoran. Diha lamang kita magtubo mga kapaglaom tungod kay diha sa Biblia ana makita nato diha ang mga impormasyon unsaon nga ana kita sa kinabuhi nga Kristohanon. So importante mga kapaglaom ato ini natun-an sa nanglabay nga mga panahon nga ang pulong sa Dios mao'y tuburan sa kamatuoran og diha kang Ginoong Hesus lamang mao pa sa Biblia nga si Ginoong Hesus mao ang dalan og ang kamatuoran so diha lamang kita moungot kang Ginoong Hesus magpabilin kita mga kapaglaom mato pa ni ato padayonon pagbasa mga kapaglaom ingon ini wala sila bisan unsay gihimo bisan ang ilang mga salapi o ang ilang mga impluwensya. So sa kinabuhi nga Kristohanon bisan pa mahimo di ay mga kapaglaom nga ang atong mga salapi atong mga kwarta nga naa bisan pa gani ang atong impluwensya makahimo kini magamit kini alang sa pagtubo sa atong kinabuhi nga espirituhanon paglambo sa kausa sa Dios. So makatabang ka na mga kapaglaom usa sa mga pamaagi matapad ni sinulat ni Mrs. White malambo ka na pinagi na to sa pag-apil sa atong pinaagi sa atong salapi
o kung wala tayo sa lapi ang atong mga impluensya. So may impluensya na to ang atong silingan, atong mga kahigalaan diha sa kinabuhi nga espirituano. Mga matud pa dinhi nga mga labo lang sila sama sa tutyukan diha sa bayanan. Kini nga klase dili makabarog ug dunay dugay sa ilang nahimutangan. Sila makabig o moabante sa kaluya lang sila. Mao ni ang atong kahimtang mga kapaglaom kung dili nato iinisisyo ang ato nga pagtuo diha sa Ginoo. No? Abot ka nato ang kaluya, mao na nga makita sa atong kinabuhi nga wala ta nagtubo. Wala ta nagtubo mga kapaglaom, mao sa gyapon. Kana bitong sinultian nila kumusta man brad, mao sa gyapon. Ana dili gyud maayo nga paminahon mga kapaglaom nga mga pulong ba nga nay mga kumusta man atong pagtuo brad, mao sa gyapon. Wa gyud ta natubo mga kapaglaom. So dako kayong kalipay sa atong manluluwas, atong buhi nga Dios nga makita niyang iyang mga katawhan nga nagtubo. Ito pa nini sa pagtagbo sa mga kinanglanon sa Dios. Kinanglan mahimo ka nga personal nga maghimo kang personal nga paningkamot og niini nga buluhaton na kinanglan kag mga kagamitan sa nagapadayon nga Kristohanong kasinitian. Unsa mga kagamitan mga kapaglaom nga atong gamiton nga mapadayon ang atong Kristohanon nga kasinatian kung eksperyensya nimo sa matag adlaw sa kinabuhi. So dili kita malimot mga kapaglaom sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, mga referensya, mga libro o bisan pa ang mga sinulat ni Mrs. White atong mga espiritu stagna ato kining pagabasahon mga kapaglaom. Sa kanaka paagi diin mulambo o mulig-on mutubo ang atong relihiyoso nga kahimtang diha sa Ginoo. Ingon dinhi kinahanglang lig-on ang imong pagtuo. Okay. Labi na karon mga kapaglaom ang atong kinabuhi, daghang mga pagsulay. No, kinahanglan atong siguroon nga lig-on ang atong pagtuo. Sahay abuton tag pagduha-duha mga kapaglaom tungod kay kanunay lang nato nga tagamtaman o na-eksperyensyahan ang mga pagsulay sa kinabuhi apan dili ta magtutok mga kapaglaom kundi ang atong pagtuo atong lig-onon isalig na lang nato sa Dios mga kapaglaom kung unsay mitabo sa atong kinabuhi kinahanglan ana ata sa kanunay nga mingon dinhi bug-os ang imong pagtugyan ngadto kaniya. So mao na siya ang maayo nga kuan mga aksyonan bug-os nga pagtugyan putli sa gugma matinud-anon mainiton sa kakugi walay pagkakapoy no? Dili matarog sa kaisog dili maluya sa pagpailog daghag mga paglaom sa matag usa tigulang kag batanon nahimutang ang katungdanan ni ini nga mga buta kay mao ni siya ang nindot kay nga kuan mga kapaglaom matud pa gini daghan pa gini ang kusog sa mga bulog sa pagsulay mubunal sa tanan o gawas kung malansang sila lig-on ngadto sa bato nga walay katapusan diha lamang kita kang Ginoong Hesus mulaom mga kapaglaom nga mao'y maghatag ka nato og kusog kanunay sa ato nga pag alagad o pagkinabuhi nining yuta mga kapaglaom matud pa ni daghan dinhi kun mao kini ang imong kahimtang sayon kalang tukbon sa mga pamaagi ni Satanas. Dili ta magluya, dili ta magsalig ta sa Dios mga aksyonan. Pinaagi sa makugihon nga pagtuon sa kasulatan o mainiton nga pagampo alang sa balaan mapanabang magaandam sa kalag sa pagsukol sa pagsulay. Mao ni siya usa ka tambag mga kapaglaom unsay ang maayong buhaton magsigi ta og tuon sa balaan nga kasulatan. Sa pagdiningon dinhi apan sulayan ikaw sa imong pagtuo ang imong gugma, ang imong pailob ug ang imong
makanunayon sulayan na. Dili kita kalikay mga kapaglaom. Ang iyawa kanunay nga maghatag og pagsulay kanato nga gusto sa kaaway nga ibulag tas diha sa presensya sa Dios. Pan kung doon na tayo ligon pagtuo, naanglan nga busog ta kanunay diha sa kamaturan. Ang atong katungdanan, atong kasiguruan, atong kalipay o ang atong pagkamapuslanon o sa atong kaluwasan nagatawag ang matag usa kanato sa paggamit sa kinadak ang kakugi sa pagbaton sa grasya ni Kristo. Ngadto sa sunod nga pagkadugtong sa Dios aron atong masabtan ang espirituhanong mga butang ug dili maignorante sa pamaagi ni Satanas. So alert. Mao kini nga alert ang mga kapaglaom sa kanunay sa pamaagi sa yawa nga mo'y mausahay magaluya kanato. Mao kini ang kadaugan o kadaog kita sa kalibutan bisan ang atong pagtuo. So nining kabuntagon mga kapaglaom, salamat kayo sa inyong pagpaminaw o sa inyong pag-uban niining atong programa sa pamalandong ning kabuntagon. So akong makako na lang magaingon kaninyo, wala namang kitay oras sa atong pagtuon mga kapaglaom. Ako na lang si kapaglaom naning magaingon na lang kaninyo nga dili gayon mahimo nga kita may kapilihan kung gawas kung kita mosulay sa pagpunong. Kini ning buntaga atong pasalamatan ang Ginoo una sa tanan sa kalampusan sa pagtuon karong buntaga. Ginaot ko nga kahatag kato og kadasig og kalig-on og ingon man pagtabang sa atong espirituhanon nga kahimtang nga magatubo kita ngadto sa espirituhanong himaya. So nining takna atong pasalamatan ang Ginoo una sa tanan ug ato sa pasalamatan ang Central Visayan Conference ang atong presidente si Pastor Charles Nogra nga mao'y naghatag usab og kusog nining atong istasyon. Ato sa pasalamatan ang atong communication director si Pastor Lelord Arangues, atong station manager si Pastor Efren Ortiga, atong production manager si Pastor Dwayne Clavis. Nubanan sa ato karon nga mga media missionaries at technical atong pasalamatan ang Ginoo labaw sa tanan. O atong tapuson kini mga kapaglaom pinagis pagampo. Ginoong Dios samahan nga balaan makagagahom sa tanan. Among gisalig diha kanimo ang among pagtuon karong buntaga. Ginaot kami nga ang Espiritu Santo nagalihok sa among mga kasing-kasing, magatag kalig-on, magapadayon sa kanunay sa pagtubo diha sa relihiyosong kahimtang. Nga madugtong kanunay kami diha kang Ginoong Hesus ug magasalig nga ang among kinabuhi ana kanunay diha kanimo. Panalangini ang tanan namong mga pagtuon karong buntaga ug kining tanan namong gipangayo pinagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Samtang kita magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Ginoong Hesukristo mobalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.